Ana pa sa sulod sa pula nga kotse ang sakay niini dihang nakuhaan ug video sa cellphone ni Joseph kagahapon sa hapon. Perteng guba ang atubangan sa kotse nga makita ang impact sa bangga. Ang driver sa kotse nga si Jujit Dueñas ang naipit og kumpirma ni Police Major Brian Espinosa, ang hepe sa Alamada PNP nga namatay. Samtang ang pasahero niini nga duha kahamtong ug usa ka 5 anyos nga bata ang gidala sa ospital. Apan kagay ng buntag namatay sab ang bata nga giilan ni Espinosa nga si Kia Andrea Dueñas nga mga residente sa Midsayap, Cotabato. Patay sab ang pasahero sa forward truck nga giila sa mga pulis nga si Johnny Condes. Gidala sab sa ospital ang driver sa truck. Subay sa report sa kapulisan sa Alamada, bandang alas 5 kagahapon sa hapon, diyang nagsubay sa kalsada ang duha ka mga sakyanan. Gingong nawad-an og brake ang truck pag-abot sa kurbada nga kalsada sa sitio Dry Creek, barangay Kamansi, Alamada ug misungag sa kotse. Natumba ang truck padulong sa kasagbutan. Nagpahimangno ang mga otoridad sa mga driver nga batasanon gyud permi ang pag-asikaso sa mga sakyanan una mo biyahe ug siguraduon nga kondisyon kini permi hilabi na ang brake. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!